Kita mo na igsoon, gisugdan pagpasabot, nga adunay mamatay alang ka na to, gisugdan lang namang dito sa panahon nga gihalad unta sa Isaac, mga kaigsunan. So imong tanaw na igsoon, ang tingog nga nagsulti gikan sa langit, kini mo'y akong anak nga akong gigugma. Mo na yung tubag sa problema ni Isaac. Asa ang karniro? Asa ang karniro? Kini nga mga teksto, mga kaigsoon, nagpakita nga si Hesus mo ang karniro sa Diyos, nga siya mo'y fully substitute. Si Isaac unta mo'y dapat mamatay, apan ang karniro mo'y ga-substitute sa mong halad, nga unta si Isaac mo'y ihalad. So ang kamaturas, Biblia, igsoon, nagatabang ka na to sa luag na pagsabot, unsa ang karniro diha sa damgo ni Apostol Juan sa Pinadayag Kapitulo 5. Kung atong tunan ang mapagtulunan may tungod sa kamatayon, importante ni nga pagtulunan may tungod sa kamatayon, kay magtabang kini kanato sa pagsabot, unsa ang damage sa sala, giun sa pagsulod sa sala. Once magtuon ganita sa doktrina may tungod sa kamatayon, nan atong masabtan, giun sa pag-intra sa sala sa kalibutan, ug unsa ang iyang damage nga nahimo sa sala. Ug kini magatabang kanato sa pagsabot usab. Kay naa na may damage sa sala, nan unsa man ang solusyon sa nabuhat sa sala. Daganang ingon nga ang kamatayon kuno tipik ug kabahin na sa kinabuhi. No, di na tinuod. Dili tipik ug kabahin ang kamatayon sa kinabuhi. Kaya ang kamatayon al kontra kini, kaatbag kini sa kinabuhi. Dili unta kita makabato ini nga kasinatayan sa kamatayon. Kaya ang original nga plano sa Dios walay kamatayon. Busa ingon nga kita nga mga tao, atong masabtan mga kaigsoon nga dunay problema sa atong kinabuhi sa nakasulod ang yawa. Excuse me. Ang unang kamatayon nga gisgutan sa Biblia mao nga si Abel gipatay sa igsoon nga si Cain. Ang iyang ginikanan na si Adan ug si Eva, grabe nga kasakit nga iyang lang gibati. Ng ilang anak nga balaan, ang ilang anak nga buutan, gipatay sa ilang anak nga dautan. Ang kamatayon ni Abel dili makatarungan. Dili makatarungan. Si Hesus balaan usab. Apan ang dautan nga mga tao mo'y may patay ni Hesus. Busang kamatayon ni Hesus dili makatarungan. Sama sa kamatayon ni Abel nga gipatay ni Cain, dili pod makatarunganon. Kay si Abel maayo man og makiangayon. Ang kamatayon ni Abel, mga kaigsuonan, maayo ni nga maagi nga makatabang ka na to sa pagsabot sa kamatayon ni Hesus. Masabta na to nga si Hesus wala makasala. Si Hesus, ang iyang kamatayon dili angayan. Dautan pagyud mo'y nagpatay kaniya. Apan taliwala pa man nga naay kamatayon, ang pagtuo ni Abraham nga bisag iyang ihalad si Isaac, apan nagtuo siya nga ang Diyos magapabakod kaniya sa patay, mga kaigsunan. Karon igsoon, gisulti ni Espiritu 1:18. Nga si Hesus mo ang gahom, adunay gahom, ibabaw sa kamatayon o sa lubnganan. I have the power over death and hell. Karon igsoon mo ato tas Pinadayag 13. May tungan nining bitin bitaw. Kay didto sa Henesis igsoon nakasulod ang bitin
nagtintal ka na doon kang iba. Og ang bitin nagtakuban to nga di ay mauto ang yawa. Busa kining pagtulunan may tungod sa pagsimba, may tungod sa pagdaig, importante kayo ni nga tupikos pinadayan. Kaya ang Dragonic Zone nag-imbento og pike nga worship. Pinadayag 13:2-4. Ang dragon nagrepresentar kang Satanas. Busa si Satanas nag-imbento sa pike nga pagsimba. Si Satanas mo'y dragon. Ang bitin nga karaan nga siya mo'y nagtintal kang Adan ug kang iba didto sa tanaman sa Eden. Sa sinugdanan unta originally, si Satanas maayo ba gyud unta nga manlugda sa langit? Munang Lucifer niyang pangalan. Pero raw sa man si Lucifer nga makig-away magyud batok kang Ginoos. So ang buutan nga Lucifer nahimong Satanas nga dautan. Ug niya Genesis 3:1-5 adunay panagkasama ang pagtintal sa yawa pinagi sa bitin kanang Adan kung ang iba. Adunay usay parihas nga mga kalihukan sa bitin sa pinadayag 12:1-9. Gubat sa langit. Napildi siya sa langit. Gihulog sa yuta. Kini nga mga sugilanon mahitungod sa mga pagpamakak sa yawa, wala lang tuyo sa yawa, nga dadun niya ang tao palayo gikan sa Diyos. Ang unang istorya sa pagpakita ni Satanas didto kang Adan ug kang iba sa tanaman sa Eden, nga diin sila natintal. Mao ni ang first nga istorya sa Biblia giun sa pagsulod sa yawa, giun sa pagsulod sa sala. Panang ikaduha nga istorya mga kaigsunon iton sa kalihukan sa yawa, gikas pagtintal kang Adan ug kang iba, diri gipalapad ni Apostol Juan. Ang kapitulo 12:13 mga kaigsunan, nagasulti ka na ito nga ang yawa, pulos lang, nangilad, naglimbong sa tibok kalibutan. Pinadayag 12:9. Ugon niya maadto tas pinadayag 13, niya na sa Genesis, kapitulo 3, gamay ra activity sa yawa. Dito ra kang adunong kang iba. Pag-abot sa pinadayag 13, niya na nidako na ang iyang mga daotang binuhatan. Kaya pinadayag 13 nagingon nga ang yawa, ang dragon nga mong yawa, naghatag og gahom ni ining mananap nga mapintas. Mananap nga mapintas. Nga mo'y nagdala sa piki nga pagsimba. Ugon niya si Satanas usab, naghatag og gahom ni atong mananap gikan sa yuta nga migula. Aron kini mananap gikan sa yuta, mahimong gamhanan ug maoy mo implementar sa sugo sa kalibutan nga ipasimba ang unang mananap nga mapintas nga gikan sa dagat. Ang mananap gikan sa dagat, simbolo kini sa simbahanong gahom nga manglulutos, nga nagdala sa piki nga pagsimba, sa piki nga adlawng igpapahulay. O ang yawa naghatag usab og gahom, nining ikaduha nga mananap nga mapintas, wala mugula gikan sa dagat, apan migula gikan sa yuta. O kining mananap nga nigula gikan sa yuta, simbolo kini sa politikanong gahom panggobyerno, nga mo'y musugo sa mga tao nga simbahon ang katong nagdala sa simbahanong gahom sa mananap nga pintas gikan sa dagat. Importante kayo ni nga topikos Biblia. Kay kinigson ang pinadayag 13. Mao ni ang nagapadulong nga konflikto sa pagkatapos patok ni Satanas ug sa Dios. Mao ni ang katapusang gubat nga ilang pagabuhaton. Ang gubat nagpakita
gubat espiritual. Gubat batok sa daotan ug mayo. Nagapakita nga ang Dios maluluyon. O ang Dios wala mausab sa katuigan o mga katuigan wala mausab ang iyang pagigugma ngadto sa mga katawhan. Samtang buhi pa kining yawa mga kaigsunan. Dili gyud mausab ang plano sa Dios alang sa kaluwasan sa mga tao. Ug samtang buhi po ng yawa ang iyang plano sa paglaglag sa mga katawhan, sa paguyod palayo gikan sa Dios, wapod mo sa gikan sinugdanan hangtod karon. Kayang yawa samtang buhi pa dili mo hunong sa pakigubat batok sa Dios. Ang Dios og si Satanas kaniadto karon maura gihapon siya. Ang Dios kaniadto karon maura nga Dios. Ang yawa kaniadto karon maura gihapon ang yawa mga kaigsunan. Bisan pa si Satanas magtakuban, magpakaron ingnon. Apan ang libro sa pinadayag nagahukas sa iyang maskara sa pagtakuban. Mao nga importante kayo nga atong masabtan ang pinadayag ug masayon nato masabtan ang pinadayag kung moatras ta sa Henesis sa katungyanong nga mga pagtulunan. Kaya ang pinadayag mao'y magahukas sa pagmaskara sa yawa aron ang mga tao makasabot unsa ang limbong sa yawa. Kaniadto karon ang yawa limbungan kay gusto niyang dadon ang mga tao palayo gikan sa Dios. Apan ang Dios naghatag kanato kaalam sa pag-ila sa mga ilad ug lingla sa yawa sumala sa James chapter 1 verse 5. Igsoon, ang yawa pinaagi sa bitin. Adunay duha ka mga dagkong bakak. 1. Nga dili kamo mamatay. Mao ni ang pagtulunan ng tao mamatay mo di suklangit kay wa na siya mamatay. Ang kalag dili mamatay. Mao ni yamon tay. Ogon niya nagingon kamo mahisama sa Dios. Niyagapon niyo mga pagtulunan. Nga at the stage maabot nimo ang stage nga mahimo kang Dios. Kay everybody can be God. Ani nga mga pagtulunan, mga kaigsunan. Ato ta sa sinulat ni Ellen White. Kini karong akong pagabasahon dili pa ni sinulat ni Ellen White. Usa sa mga katarungan nga si Ellen G. White nangingon. Nga siwa nagsulat sa libro sa pinadayag aron pagtabang sa mga Kristohanon sa pagsabot sa plano sa kaluwasan sa Dios. Apan dagiyon si Ellen White, dagha mga batanon nga mga magbubuhat. Gikapoy na sa pagsulti sa kamaturan sa Biblia. Kaya kini nagkabalik-balik na ilang madungog. Gusto nila makadungog bago. Mao na hinungdan nganong mibuto kining bagong pagtulunan. Kaya gusto nilang bago na po. Acts of the Apostles, page 580. Sadya nga kita, mga kaigsunan, nakatuo na sa libros pinadayag, dili lamang nga kini nagasulti ka na tumitungod sumabot. Apan ang pinadayag, nagapabalik ka na to sa panghitabo kagahapon. Sugod sa Henesis. O gayang gipalapad sa sinulat sa pinadayag. Mao ni mga kaigsunan. Nga pinadayag dili lamang ang karon, dili lamang ang kagahapon, apan ang pinadayag nagasulti alang usab sa umabot. Karon moadto na ta sa hagpat-hagpat sa mga punto nga mga bugat. Synopsis of the lesson. Daghan sa mga paghitabo sa libro sa Henesis mo ang hinay-hinay nga paagi sa pagtudlo sa mga tao
may tungod sa problema sa sala ug unsa ang solusyon sa sala. Inanay mga kaigsunan. Sa akong gingon kaninyo, ang pagtudlo sa Dios didto sugod sa Henesis murabag linungag. Gipahubsan. Gipaanukan. Hinahinay mga kaigsunan. Kay ang pagdala sa mensahe ngadto sa mga tao sa sinugdanan, simple kaayo og ang mga pagtulunan gipaagig mga simbolo. Mano masayon masabtan kay gipaagig simbolo. Sa diha nga si Adan ug si Eva tapos nakasala. Niya tanawa ang simple kaayo nga lesson, ha? Sa diha nga si Adan ug si Eva nakasala. Nakaplaga nila nga sila hubo, naked. So nagtahi sila sa mga dahon sa igira. Og ilang gilikos sa ilang kaugalingon aron dili makita ang kahubo. Sila mo'y nag-imbento sa pagsulbad sa problema sa ilang pagkahubo. Og ang ilang imbento dili komportable kaya kung mag-ingon ka ninyo nga ang dahon sa igira, mga kaigsunan, katol, daghang dapaw, mga kaigsunan. Panang Diyos ni gamit ni ini nga sitwasyon nga sila hubo. Kay gitudluan sa Diyos sa hinahinay nga pamaagi, gipaanukan mga kaigsunan. Nga ang pagkahubo sa tao, dili masulbad, pinaagi sa imbento sa tao nga nagtahi og dahon sa igira. Panang pagkahubo sa tao tungod sa sala, ang prescription sa Diyos mao'y magasudbad sa kahubo sa tao. Unsa man ang prescription sa Diyos? Ang Diyos naghatag kanila og panit sa mananap nga mao itabon sa ilang pagkahubo. Ang imbento sa tao dili durable. Kay kung madunot ang dahon, magtahi na pud ka og laing dahon. Apan ang panit sa mananap, ligon kayo. Dugay ka mag-ilis o gawas niini ang panit sa mananap. Kung imong likos sa hubo nimong nga lawas, init kaayo ang dating mga kaigsunan. Tanaw ang mga tao sa Alaska. Unsa man ilang mga biste dito? Panit sa mananap. Okay? Sunod. Ngorita sa katong hinay-hinay nga pagtulunan. Ang Henesis nagsulti may tungod kang Isaac. Nga ipahalad kang Abraham. O nagingon ng Biblia, si Isaac pinalangga nga anak ni Abraham nga ipahalad. Gipalapad kini ni Apostol Juan. Nga ang Diyos nagpadala sa iyang bugtong anak nga iyang pinalangga. Gipadala dinhi sa yuta paingon ngadto sa Kalbaryo sa cross kay siya mo'y halad na sinunog alang sa atong mga sala. Ginatos ka mga tuig nga milabay. Si Isaac nangutana, asa man ang karnero? Asa man ang karnero? Niyan ang kahoy, niyan ang sugnod, niyan ang kalayo. Amahan ko, nagiumang ka, nga ni Anita, rumaghalad, asa man ang karnero? O John Bautista, mo'y nitubag. Mo nang nagsugod ang pulong tanawa. Kaya ang pulong, where ang tubag? Behold! Where? Behold! Asa? Tanawa! Mga kaigsunan, kadto di ang karnero nga gipangita ni Abraham, nga mao'y halad nga sinunog. Igsoon, si Kristo, mo ang karnero nga gihalad alang sa pagpala sa atong mga sala. Sa Genesis, nag-introduce kang Satanas. Ingon na siya malumo, matahom nga serpinti. Nga daw, dili siya magadagmal. Panang pinarayag.
nagapadayag unsa ka mangtas kining yawa mga kaigsunan nga nagsimbolo sa mananap nga mapintas sa pedagtrisi. Nga nagsimbolo ni atong mananap gikan sa yuta nga magdagmal sa mga katawhan. Ang inisis wala magsulti kanato nga ang panit sa mananap nga gihatag sa Dios ngadto kang adadong kang iba aron pagtabon sa ilang pagkahubo. Wala magsulti nga kini sacrifice. Wala. Apan kung imong makita impliedly it is a sacrifice nga naman. Ang mananap nga gikuhaan sa panit patay, gipatay igsoon. Gipatay. Na sacrifice ang mananap. Walay labot siya, wag yun siya makakaon bisag panit na lang niya itong prutas nga gikaon ni Adan o ni Eva. Wag yun makakaon kining maong karniro ha. Inosente siya sala. Apan siya mo'y gipatay aron tabunan ang lawas sa panit. Tingali mo yun mo, pastor, wa manggingon nga giihaw. Ikson, common sense. Kuhaan ni mo panit, ikson sa mananap. Mabuhi pa ba din ang mananap? So, ang unang sacrifice, ikson, katong mananap, nga gikuhag panit sa pagtabon sa pagkabo ni Adan o ni Eva. Buot sa mga kaigsunan katong panit sa mananap, nga gihatag ka na Adan kung Eva, nagapasabot nga adunay mamatay nga way labot sa sala. Adunay mamatay nga inosente nga wala gyud magkakaon ni adtong maong bungas kahoy apan magatabon sa ilang pagkahubo. Busa ang libro sa Genesis, what to practical application. Mao ni ang abakada sa kindergarten nga mga anak sa Dios. Abakada. O kadtong mananap nga gikuhaan sa panit aron itabon sa pagkahubo ni Adan ug ni Eva, mao kini ang AEAOO mga kaigsunan. Mao kini ang AEAOO nga plano sa kaluwasan. Buti pasabot kadtong mananap nga gikuha og panit nga namatay nga way labot. Mao kadto ang pagpasabot nga sad katuigan nga umabot, adunay usa nga mamatay aron pagtabon sa atong mga sala. Tapuson ako. Pinagi sa sinultian ni Greg Allen. Paminaw niyo mayo. Too much light makes the baby go blind. Ang sobrang nga kahayag makabuta sa gamay nga bata. Kanang bagong na tao nga bata makabuta. Busa wala biglaan sa Diyos ang pagpasabot sa plano sa kaluwasan kay mga baby pa ang mga tao. Wa pa sila makapanukad sa pagtuo. So gihinay-hinay pagpasabot. The abakada sa plan of salvation. The AEO, the doctrine of sacrifice, mga kaigsoon. Pagkatawm ang plano sa Diyos. Magapo kita mga kaigsoon. O Diyos, pagkamaayo gyud sa imong pamaagi. Nga sa sinugdanan ang plano sa kaluwasan, gihinay-hinay nimo pagpasabot. Pinaagi sa mga simbolo ug mga sambigay. O ang plano sa kaluwasan, wala nimo gibigla pagpasabot sa mga tao. Kay tinuod gayud ang giingon ng sobra nga kahayag makapabuta sa bag-ong na tao nga bata. Karon igsoon, mga himkod ng kami sa pag-alagad. Mao nga kining kahayag ng mga dinagko diha sa pinadayag, di na ni makabuta kanamo. Apan magkagiya na kini kanamo sa pagduol diha kanimo, pagsalig kanimo. Sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano. Ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.